pasalamat karong adlaw samtang gisaulog nato ang ika-39 nga anibersaryo sa pagtukod sa atong pinalanggang Diocese sa Talipon. Sulod sa halos 4 ka dekada ang Ginoo nag-uban kanato. Nagiya sa atong panaw, nagpanalangin sa atong bisyon ug naglikod sa atong pagtuo. Atong gisaulog karon ang mga misyonaryo, mga pari, mga reliyoso o reliyosa o katawhan laiko o atong kaniay obispo Bishop Christian Vicente Noel na matinud-anon nga mitampo sa pagtukod o palambo sa atong lokal nga simbahan. Apan karong adlaw, dili lang kita nagtanaw sa nangaki, kita usab nagtanaw sa unahan uban sa paglaom o kaisog. Kay karon atong opisyal nga gilusad ang unang Diocesan Synod. Usa ka ubos sa tema nga pagpasalamat, paghinulsol ug paglaom. Kini nga tema usa ka espiritual nga mapa sa atong panaw isip dioceses. Pagpasalamat sa tanang grasya nga nadawat nato, ang gasa sa pagtubo, ang kusog sa atong mga komunidad, ang pagkamaunumon sa atong mga pari o reliyoso, ug ang buhay nga pagpakigbahin sa atong mga laiko. Ang way buas nga pagtinulungay, pagtinabangay, alang sa kalambuan sa nasataksa natong kaparokya ug sa tibuok diocese. Ato kayon nga pasalamatan. Paghinulsol sa mga kayon nga napakyas sa pinagpili sa sinuhod ng mga tinuna ni Kristo. Atong ila ang mga samad nga resulta sa pagkabahin-bahin, kakulang sa pagpagabana, o bisan pa sa mga forma sa mga korupsyon na nakadaot sa atong misyon. Ang sinodo sa kabalaan nga kahigayunan sa papalandong, pagpaminaw o pagbago. Labaw sa tanan, kini ang panahon sa pag-alim sa mga samad tungod sa atong mga sipyat o sayo. Paglaom, dili lamang kay positibo nga panglantaw apan usa ka lawom nga pagsalig sa Dios nga nagabuhat og bag-ong mga butang. Nagatuo kita nga pinaagi sa sinodo, pinaagi sa tinuray nga pagpaminaw o panagbuban, ang Espiritu Santo magiya kanato ngadto sa kabaguhan. Kini nga sinodo dili lamang para sa pila, kini para sa tanan. Importante ang matag tingog, bililon ang matag okasyon, ang matag parokya, komunidad, Kristohanong katiligman o sektor sa atong dioceses, iimitar sa paglakaw nga magkauban, sa pagpaminaw sa usag-usa ug sa pagpaminaw sa tingog sa Espiritu Santo. Ayaw kahadlok sa pagsulti sa kamatuoran uban sa gugma. Ayaw kahadlok sa pagdamgo, ayaw kahadlok sa pagbago. Ang Ginoo naguban kanato. Siya naglakaw uban kanato ug siya nagtawag kanato nga mahimong simbahan nga buhi, mapainusanon o maisugon. Samantang atong gisaulog ang ika-39 nga tuig, atong usbon ang atong gisaad nga mahimong simbahan sa panakiusa, partisipasyon o misyon. Hinaot nga ang sinodo magbunga mas lawom nga panakiusa, mas buhi nga pagpagkabalaan o pagpagkabana o mas mapuslanong pag-alagad sa katauhan sa Dios. Atong itugyan ang atong panaw ngadto sa mahal nga panabang ni Maria, ang atong langitnon nga inahan, ngadto sa iyang putli nga kasing-kasing. Hinaot na siya magagiya, magpanalipod o magdala kanato ngadto sa iyang anak. Viva Santissima Trinidad, viva la Virgen, viva ang Diyos ng Talipon. Thank you so much, Bishop.